Gipahigayon kagahapon adlaw Miyerkules pitsa 8 ni bulan sa Abril 2026 ang pagpang-apod-apod sa cash assistance sa Region 10 ngadto sa mga drivers nga unang naapektuhan sa pagtaas sa presyo sa fuel resulta sa nahitabong kagubot sa Middle East tali sa Amerika ug Israel batok sa Iran. Dinhi sa Misamis Occidental midawat ang sobra sa 4,000 ka mga motorcab drivers sa cash assistance nga 5,000 pesos matag usa og bugas nga napulo ka kilo gikan ni Governor Henry Wominal o Congressman Ando Wominal. Sa wala pa gipahigayon ang pagpang-apod-apod sa nasangpit nga cash assistance, gihimo una ang SOM program nga dito kini nanukad sa Bayfront, Oroquita City sa pagpanguna ni Governor Henry Wominal. Sa dakbayan sa Tanggob sa People's Gym kini gipahigayon og dinhi sa dakbayan sa Osamis sa City Gym nga gitambungan nila ni Second District Board Member ni Misyo Laylahay og Board Member Eduardo Sibido og ingon man ni Osamis City Mayor Sam Norman Puentes og sa mga motorcab drivers ning dakbayan. Ang Osamis City adunay 1,400 ka mga motorcab drivers nga anaa sa listahan sa DSWD ang midawat og tag 5,000 pesos og 10 kilos nga bugas gikan ni Governor Henry Wominal o Congressman Ando Wominal. Dako ang pasalamat nila ni Joselito Espinosa og Jeffrey Bama pulos mga motorcab drivers nga nakadawat og ayuda nga 5,000 pesos og bugas nga 10 kilos matud pa nila nga dako na kayo og tabang alang sa ilang pamilya ang ilang nadawat. Daghang salamat sir ni Gob. Especially dako na kaning tabang sa mga kini 5K ug ining bugas. Wala na og istorya, daghang salamat ni kayo. Salamat na lang. Okay, sorry, salamat kayo. Dako ni katabang namo. Sa amo ang pagpangasero karon, amo ni pantobel sa amo ang mga kamahalon sa mga gasolina karon. Ug daghang salamat sa mga ayuda. May naot pa bisunod ug masundan pa ni. Ang mga motorcab driver nga wala makadawat tungod kay wala sa listahan, gipasulat lang ang ilang mga ngalan apan di pa pud masiguro kung aduna ba sila'y madawat. Ang nasangpit nga pag-release sa ayuda gipangunahan kini sa mga kawani sa DSWD Region 10. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, muduyog sa City 5 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Sarakbayan.